Boss, unsa na imo, gamay o dako? Gamay. Unsa na o kayonon? Ah, kayo nun. Boss, unsay pangalan nato, boss? Manel. Tagasa. Dire, Barangay San Miguel. Boss, unsa na imo, boss? Gamay, dako? Ah, dako kay mura makunog ito eh, ug nadalunggan. Unsa ka dako mo? Ah, duha ka kumkum ug isa ka pudyot. Di ba? Akong pasabot, boss ba, unsa kada gamay og dako imong kita? Ah, kita di ay. Ah, karon gamay gyud. Gamay imong kita ron. Oh, hingaw kayo. Mingaw, mingaw. Boss, unsay pangalan nato, boss? Juan, Michael, Tagasa. taga Luinab, Boss, unsa man ang imo, gamay, dako? Gamay, Unsa ka gamay? Workman King. Di ba kung pasabot ba, unsa na imo imong kita, gamay, dako? Ay, gamay kayo, mingaw kay karon. Aming literal gyud siya nga gamay. Oh, Boss, unsay pangalan nato, boss? Antonio, Tagasa. sa Kanamay, Prok 8. Boss, unsa na imo, gamay, dako? Dako, Ah. Akong pasabot ba, dako imong kita o gamay? aw, kakaron gamay Ah, gamay gyud, gamay imong kita. Mingaw, boss, mingaw. Mingaw. Boss, unsay pangalan nato, boss? Lando, Tagasa. taga Tibanga. Boss, unsa na imo, gamay, dako? Igigura. Unsa man ang kaigo-igo? Dako gyud. Aw, utot mo. Di ba kung pasabot ba, unsa na imong kita, gamay ba o dako? Imong kita. Aw, igigo lagi pod. Ay, igo ra di gyud. Sakto ra, dako-dako na gyud kita ron. Aw, igigura. Boss, unsay pangalan nato? Ah, Ondo, ako nga Gasco Caplido. Tagasa. Taga Purok Dusi, Kanaway. Boss, unsa na imo, gamay o dako? Gamay. Gamay. Gamay dek. Oh. Ala ka rin. Ah, may dako. Unsa na o kayonon? Ah, kayo nun. Oy, Malaysias, gamay-gamay. Ah. Ay, malicious, gamay-gamay, ah. Di ba kung pasabot, boss ba, unsa na imong kita, gamay na o dako? Ah, kita di ay. Ah, gamay. Ah, gamay imong kita. Gano man mingaw. Mingaw. Boss, unsay pangalan nato, boss? Manolo, Tagasa ni. taga Saray, 44. Boss, unsa na imong boss? Gamay, dako? Gamay ra man eh. Gamay ra. Ay, akong pasabot, boss ba, unsa ka gamay o dako imong kita? Kwan, 300 kapin. Ah, 300 kapin. Ah, dako dako na noy. Oh, dako. Dako ni mga adlaw day. Boss, unsay ngalan nato? RJ. Tagasa. Tulog yun. Boss, unsa na imong gamay, dako? Sakto-sakto ra. Sakto ra.